mga pinangga kong mga ka-golden o mga pinangga kong tagasunod ni ako vlog, tugutin sa ko nga mo dalit kaninyo usa ka binulanong huni, binisayang huni nga kini nagahulagway gayud kini sa kulturang Bulanon, simplicity sa kinabuhing Bulanon gikan sa pagpamilya o sa paghimo og mga kanang panginabuhi para sa pamilya. So kining kanta nga ako idalit ninyo karon, bahin ni siya sa usa ka ginagmayng o sa una pa panahon pa ni gitawag ning buko-buko market, kay ang baligya ni gipasaan lang ba. Sayad man kita nga ang traditional nga setup sa usa ka pamilya, ang amahan mao gyud mubuhi o manginabuhi para sa pamilya, pero aning dapita ning kantahan hulagway kini nga usa ka inahan hingtabang usab sa pagpangita og kwarta pinaagi sa pagpaninda. So naninda na taon siya og mga vegetables, kamote specifically, kaya ang iyang bana siguro ani usa ka farmer. So ang title sa kanta mga ka-golden, Inday Ling. So Inday nahinumduman ta nga halos na ng kanta Inday Kururutse, Inday Pamutos na tungod ni kay kining mga Bisaya manggod ang usa ka babae Inday ang tawag. So di pa nako kantahon ang Inday Ling nga kanta mga ka-golden, no. Muhatag lang ko gamay nga trivia sa about sa lyrics anang kantaha nga ninggawas bitaw nga tagpila imong bale. Ang bale mga ka-golden di gina binisaya nga kuan nga word gikan gina sa mga Espanyol ya. Ang but pasabot ana how much it worth, bale gikan pa na sa word nga baler or value or valor sa Portuguese nga word. So mao na mga ka-golden. Sa ako ning kantahon mga ka-golden. Inday Ling, unsa ka na? Kamuti, ibaligya. Tagpila, imong balik. Kuridas, tagbente. Ang yun, duhay kinsi. Ayaw una, kay maalkanse. Inday Ling, unsa ka na? Kamuti, ibaligya. Tagpila, imong balik.